Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mga higalaigsuon, aduna kitay programa nga kani nga programa mao kini ang kini nga programa hinaot paunta nga makakuha ta o kinaadman mga kahibalo mahitungod sa ato ang relihiyong Islam. O kani nga program ato ang pangayoon kang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga hinaot nga makakuha ta og mga kinaadman nga makatabang sa atoa isip usa ka Muslim nga nagasimba kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang maong programa mga higalaigsuon gitawag kini og Al-Arba'ina Al-Wildaniyah. Ang 40 ka mga hadith nga para sa mga kabatanunan. Ug miingon ang maong nagsulat sa maong libro nga dili lang kini para sa mga kabatanunan, busa apil na diri ang mga katigulangan. Subot pasabot mga higalaigsuon walay pili ang kani nga libro nga edad. Inang hinaot ko nga hatagan kita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala og kusog ug pangkusog sa lawas ug pagsabot sa maong mga katudloan sa ato ang relihiyong Islam. Ang unang hadith mga higalaigsuon mao ang hadith nga nagapasabot nga ang Islam adunay 5 kahaligi ni ani. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج وصوم رمضان متفق عليه. Ang maong hadith mga higalaigsuon mao kini ang ebidensya o dalil nga ang Islam adunay 5 kahaligi ni ani. Ug mao usab kini ang gipasabot ni Propeta Muhammad manaa kaniya ang kalinaw. Mingon siya nga ang Islam adunay 5 kahaligi. Ang una niini mao ang ginatawag nato nga syahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nga sa duol nga pagkahubad niini sa Binisaya nga ang pagsaksi nga walay lain nga angayan nga pagasimbahon gawas lamang kang Allah Subhanahu wa Ta'ala ug sa pagkatinuod si Muhammad iyahang sugo ug propeta ni Allah. Ug kani nga haligi mga higalaigsuon usa kini sa labing halangdon o taas kaayo og posisyon sa mao nga mga haligi sa ato ang relihiyong Islam. Ug si kinsa man ang iyahang gilambit ang ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa amana biha biqalbih ug siya nagatuo sa iyahang kasing-kasing o hapsay ang iyahang pagtuo diri sa iyahang kasing-kasing faqad dakhala fid dinil Islam sa pagkatinuod nakasulod siya sa relihiyong Islam.
ang ikaduha mga higala igsuon mao ang iqamatus salah. Mao ang imuhang pagtindog sa salah. Fa inna salata a'damul arkanul Islam. Tungod kay ang sala mga higala igsuon usa kini sa labing halangdon nga haligi sa ato ang relihiyong Islam pagkahuman sa shahadatain. Walidhalika dhakaraha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahuma mubashara. Ug sa kini nga ikaduha nga haligi mga higala igsuon gibanggit dayon ni Allah subhanahu wa ta'ala kini ang sala pagkahuman sa iyahang gilambit kadtong shahadatain. Pagsaksi nimo nga wala na kay lain nga angayan nga pagasimbahon gawas lamang kang Allah ug ikaw nagasaksi nga si Muhammad iyahang sugo ug propeta. Pagkahuman ni ato ang ikaduha nga haligi mao ang pagtindog nimo sa sala. Imuhang gi-apply sa imuhang kinabuhi, imuhang kining gibuhat mao ang pagampo nga ginatawag nato og sala. Ug ang ikatulo nga haligi sa ato ang relihiyong Islam mao ang ginatawag nga az-zakah. Ug ang zakah mga higala igsuon mao kini ang kwarta nga ato ang ihatag si kinsa man kadtong adunay kaya niya nga mohatag niini. Kay dili man tanan nga mga Muslim adunay kwarta, adunay bahandi nga mga sobra sa usa ka tuig pananglitan, usa siya ka negosyante ug ang iyahang kwarta niabot na sa nisab ang ginatawag nato o katong nisab katong kwarta nga pwede na ihatag nga pangzaka. So mauto ang iyahang kuhaan og 2.5% ug mao kana ang gihatag nga porsyento sa ato ang balaod sa Islam. Ug kani nga zakah mga higala igsuon obligado kini sa usa-usa ka Muslim nga muhatag og zakah kung aduna siya'y kaya. Ug ang iyang hatagan kadtong mga fukara wal masakin, kadtong pitos ug mga uyamot sa kinabuhi nga maglisod gayud og kaon og katulo ka beses sa usa ka adlaw, usahay makakaon sila og kausa sa usa ka adlaw o di gani maglisod pa og kaon sa kausa sa usa ka adlaw. Mautoy obligado nga hatagan sa usa ka Muslim nga kaya niya mohatag og zakah. Ug ang ikaupat nga haligi sa ato ang relihiyong Islam mao ang asawmu Ramadan. Mao ang pagpuasa sa buwan sa Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, paabot kami sa buwan sa Ramadan. Amin. So mga higaligsuon nga ang kining ginatawag nato nga pagpuasa sa buwan sa Ramadan, yajibu 'alal muslim an yasuma shahra Ramadan kamilan. So giobliga ang matag Muslim nga magpuasa sa buwan sa Ramadan nga kumpleto. Illa idha kana min ahlil a'dhar. Gawas na lamang sa kadtong mga grupo o kadtong adunay mga rason nga gibawal sa ilaha ang pagpuasa. Pananglitan mao ang kadtong mga adunay mga sakit nga bawal sa ilaha ang pagpuasa. So dili obligado
sa sikinsa man ang adunay excuse o valid na siya'y balido nga rason nga bawal sa iyaha ang pagpuasa. So ang pagpuasa mga higala igsuon para lang kini sa kadtong adunay kaya sa iyahang lawas nga magpuasa. Mao kini nga obligado para sa ilaha. Ug ang ikalima nga haligi mga higala igsuon mao ang ginatawag nato nga Hajj. Hajjul Baitillahil Haram. Mao ang ato ang pagpilgrimage sa balay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diri nato ni makita ang lugar diri sa Saudi Arabia karon. Wa huwa wajibun fi umril insan marratan wahida. O kaning Hajj mga higala igsuon giobliga kini sa matag Muslim bisan kausa sa iyahang tibuok kinabuhi. Para pud ni kadto sa mga adunay kaya. Kung ang usa ka Muslim wala siya'y kaya o wala siya'y kwarta nga i-travel niya padulong sa pagpilgrimage niya, dili pud ni obligado. So dili ni siya obligado sa tanan nga Muslim tungod kay para lang pud kini sa kadtong adunay kaya, adunay kwarta nga makagasto sa mga gastuson inig pilgrimage niya, iyahang travel, iyahang tanan nga mga expenses. So ang walay kaya, so dili obligado sa iyaha nga magpilgrimage o dili pud siya makasala. Pero kung adunay mutabang sa iyaha nga kadtong wala siya kwarta, tabangan siya sa iyahang sa atuang igsuon nga adunay kaya nga pag-Hajj didto tagaan tagag kwarta, so pwede na siya mga higala igsuon. Pwede siya nga mag-Hajj mga higala igsuon. So mao kini ang 5 ka haligi sa ato ang pagtuong Islam, sa ato ang relihiyong Islam nga gikinahanglan nga mahibaw-an sa matag Muslim, mapabata man o mapatigulang man, iyahang hibaw-an, iyahang i-memorize nga ang Islam adunay 5 ka haligi ni ani. Ang una mao ang shahadatain, pagsaksi nimo nga wala na kay lain nga angayan nga pagasimbahon gawas lamang kang Allah ug si Muhammad sugo ug propeta ni Allah. Ang ikaduha mao ang imuhang pagtindog sa sala. Ang ikatulo mao ang paghatag og zaka. Ang ikaupat mao ang pagpuasa sa buwan sa Ramadan ug ang ikalima mao ang pagpilgrimage. Ako nang hinaot nga hatagan pa ta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala og pagsabot sa ato ang relihiyong Islam ug kanunay nato pangayoon kang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang success sa ato ang mga buhat nga hinaut paunta nga dawaton ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ato ang mga buhat. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidayna wa li ahbabina wa li jami'il muslimin wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.